mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan, nga nasunod ang trabaho no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karano, di ta maglangan, di ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpuk Lakasang. Budbud o Pilipka. Dagan ko og talent, sir. Unsa may imong laing makamauan, ha? Imong talent, unsa man? Gusto ko. Lain. Lay. Kamao ko mamalik. Milanding na din sa Ukraine kining private airplane ako. Anhi din ipaygayon ang akong usa sa mga business trip. Ugani, andam kong mupalit sa tanang basiyo sa bala. Mga puthaw, mga basiyo sa missile, mga basiyo sa bomba ug uban pa. Nagdamag yung kog dakong timbangan. Manawat kog basiyong puthaw, akong timbangon. Baya, mikalit mong kusi, ingong og sige kusi ang akong dugan. Hawang kayong akong dugan. Patay na di ay ang akong Delilah. Way kabutangan sa kong kamingaw niya. Maria Picat. Nganong wa ka man makapaabot na ko. Unsa Bogart? Tinuod ka? Lagi! Dato na gayong ganahan nga Jigo! Unsa kong pagkahitabo Siya may daog sa luto? Dili, oy! O niya nga na dato man siya? Siya maoy bugtong anak ni Don Arturo, ang pinakadato ning atong dapit. Unsa? Really? Tara, Gian. Hoy! Hoy! O bananta mo sa sod, kay tingaling bang ngawat mo. Apilo ninyo datong akong tibak. Sige na, tara. Muuban ko. Ha? Maklaro yung kayo na ko na gamay buslot silang bongbong nilalat. Nabati yun akong nakita ang tanan nilang ipanagsultihan. Kaluoy nila ni Takla o ni Gian. Gidaog-daog na sila sa impacta nga palala. Huwag yun masayop si Bayjigaw ni Takla. Sakto ra yun nga yung ipapanitan niya na ko si Takla. Sultihan ko na yun si Bayjigaw. Bahilin eh. Kinsa ka nakalit misuot sa akong auto nga limusin? Ako ni Bayjigaw. Ako ni si Nonoy. Oeng. Bangag sa ilong. Abi na rin mong ipapalangga ng tala katong tindirang tuba. Sabi ko sa... Naon sa gani. Pasabot ang auto nga limusin, Bayjigaw. Ang limousine is large. Limousine is large? Luxury vehicles, open driving. By a chauffeur and picturing partition separating the driver and passengers. Ay, aligrihan dito ikos chopper na himot, Bayjigaw. Higa na lang limusin, Bayjigaw na. Wow, sa may gusto mo English mo paging payo? Maningles man yun eh. Kasabot ka sa mong kisulting maningles, Bayjigaw. Wag Bangag sa ilong. Basta kay mauni sakyanan sa mga dato nga sama na ako, nindot og cellphone. Mula lagi na, kanabitang kuan, Bayjigaw. Kana ba, sakyanan sa patay. Sa purlon? Bangag sa ilong.
para sa kuilaing opsyon na. Ay, kutoy naman sa dakong tiyan. Gusto. Ato kong lalat. Aron siguradong di mapas mo. Oh, maya. Misabay mang langgamay na. Ang langgam tabian. Oh, milupad na. Milupad na palayo. Maya, naguna pa na ako. Be, pakusgan ko pagpadagan ining akong motor. Gukdong tikang langgamang tabian. Kaniya, Tragot? Nganong ngit-ngit kayo ang palibot? Ay, tagtangan ang shades ni mo, Badjigaw. Sa? Kalit sa mihayag. Ay, Kumusta namang imong lakaw ba Nonoy? uya ituod. Paminaw, Badjigaw. Ingon ining nahitabo. Ihungong lang haruway laing makalungog. Makalakot yun. Bugkog yung bayhana. Sagkop anang taong tili niya ikunsa. Di para bagit kapuslan kay magsigilag duwa. Kapoy bataa. Pero time pa. Hala. Kinsa naman lay manghugas sa mga plato. Manglapa, mamlansya, magluto, manglimpyo. Ako nasab. Bangak sa ilong. Uy, di yun hinuin ko, no? Madaot akong manicure, ana. Maggubang akong beauty. Pero, ang aman sa mangita ko kataba nga akong masilduhan. Wala ko ikahatag ni Bogart. Kay si Takla, igor man ang tatong miipon ako. Waman ti sweldo-sweldo. Ta, beauty ba, Uroy? Kisa pa may pabyutihan ako ba? Kanang uyab na akong si Bogart, na nag-ayo lang ang barog, pero way nahot. Pero, in love man sa good ko anong barumpadong dako eh. Di na ba yun makig-date na ako kung wako ikahatag niyang kwarta? Nana si Bogart! Sige nung nagmotor na may hunong sa tungod ng bahay. Ay, kadiyot. Ang gwapa na ba ko? Ang akong face powder. Ang face powder. Malipay yun sa lalat. Karoon nga makakita siya na ako. Malipay yun. Pero kinahanglan. Nga, matagin sa kwarta. Kaya nagkailangan mo kwarta. Pag siya ay akong milk. Siya akong gatasan. Ready na kay ko. Pero, nadugay man si Bogart. Hello, palalat. Ang humot yung palalat. Hello. Bogart, mahal ko. Pangmat na kalat. Kamusta? Ayaw na paghawak na ko. Ayaw na. Sikit na kayo mong nahong. Atas gamay. Mali down. Remit. Bogart, sandoy. Papagayin ko kasurin sa kong dakong liki nga bibing ka. Problema na mo. Bogart ba? Kimingaw na raba ko ni mo. Hay! Aray mong kamingaw. Di na kabayad. Di na kapalit sa akong mga... Balik lang niya ko, ha? Balik lang niya ko. Adto lang ko sulain, mangitag panigarilyo. Usa? Mangitag pag-snack. Diya ka na. Bogart, sandoy. Sunod balik gini na ako din, Kung wa pa gyapon kay kwarta nga ikatunon lang ko. Di yung kung balik pa din, ay. Inki! Ha? Unsa? Inki! Unsa lagi na? Nakasabot ka? Mawagan ko ni mo. Maog dyan ay mahitabo. Unsa? Maong kung ako pa ikaw. Pagitag pa aging mga kwarta ka pirmi. Aron pirmi kong mupilit di mo. Unsa?
Saman? Bugart ba? Problema na mo. Unsaon Problema. man, be? Problema na mo. Di na akong problema. Pero, time para good. Ha? Di ba? Ibog magito ni mo si Jigo. Katong putot nga lagong? Exactly. Nikadungog kong kwartahan na kayo. Dato na kayo. Mauliki ko no. Katawa manggod ka? Uy, si Jigo. Mao'y tubag sa imong problema. Ha? Diya ka na. Oh. May lain pa kong lakaw. Oops! Aray! Ay! Bogart! Ay! Bogart! Ay! Kanahan. Misirit lang yung lakaw ang kanahan ay. Kibundakan pa ko spultahan. Ay! Naunsa ba ni si Bogart, oy? Ingon siya nga si Chigo kung mo'y tubag sa kong problema. Sirit at padagan ay. Pahala ka. Oh. Oy. Nakadungog ko. Ni amaning baktin. Nanong niya ka? Mamisita ko. Nako, Nunoy. May kwarta day ka. Wala ikaw, nasa na kay kwarta. Bitaw-bitaw di kong chicharon nga di nakagumkumoy. Kuyos na. Kahilas ni mo. Pawoy! Layas! Palayason ko ni mo? Sure ka? Sure mo lang? Pawa na, oy! Wako magkinahanglan ni mo. Aw, layas good? Danoon ko na lang og balik tong pangkabuhayan showcase. Pangkabuhayan showcase? Oo, napay mga hayupan nga gipadani by Jigaw na ko. Iyang manong tato ihatag ninyo. Tinuod ka, Noy? May dasab ka mga hayupan? O lagi. Atik na siguro ng imo, oy. Pamatod iko na, be. Paminaw kay akong patingogon. Baboy! Tingog baboy! Murag baboy ng giihaw? O nagdapag yun kong kabaw! Kabaw! Tingog kabaw! Ang kapaw. Murag nagpanawag sa iyang mama? Di pa na mao. Napagyod ko'y dang kanding. Kanding! Tingog kanding! Kilamian ng kanting. Kaya tingog ang kanding no. Ano mo no? Nagtala! Di pa ginamao! Di pa ginamao! Napagyod ko'y dang pabo! Tinuod ka? Pabo! Tingog pabo! Aka na nindot tingog. Minatay ka basta ng imong paboy. Uy, hugaw na kaguna-huna. Hinoon. Hugaw mo po ko kagod. Napadyod ko ng mga manok. Manok! Tingog manok! Ela? Hinahan ko aron. Ipataon. Ilaga? Ela? Napadyod ko yung danga. Dinosaur. Tarong ba? Yawagod. Tinoy? Dinosaur! Tingog dinosaur! Yan ang kanyanoy. Di na kamawalan. Hanggang dinosaur, di ka mao. Ay! Diribat, pakyas ko sa kuntinguha, lalata. Papundi siya magkasuroy sa iyang bibingkang na dakog bilki. Gusto, may ini. Adto ko sa parlor. Gusto. Sa ilang insong ang dakog lawas kabayot. Sakto. Adto ko mamarayag niya.
Biran itong bayuta. Bayan, 150 lang na ba yung nahibaw na ito? Huwag yun, kahatag 200. 150 rin yun. Bahala na. Bahalag di sa mga tagog na ko. Mahit lang kisa uban, hatagan lang tag. Snowber, magat sa ilong. Pero ako tong tanang mga hayupan, Noy. Para ino yun to palalat. Gikan ng badjigaw. Dato man kayo siya gaon. Auti ay? Ngano? Mamisita si Diego na ako? Ay, Miss Nab. Ayaw ka bala ka palalat. Dili mabisita si badjigaw ni mo. Huh? Si Takla mo yung toyo inibaya. Unsa? Okay. Ni anak ko parlor ni Insong. Ay, Bugart! Uy, pahiyaw pa kablis pultahan, may tinda. Uy, si Insong ka na. Ang bayot ka na kong lawas o dagag patik. Baya, dragon na ba'y patik sudugan? Kulbaan man ko. Mga jailong. Sigurado ka, Noy? Si Takla mo iyang pamisitahan? Ay, labaw pa sa sigurado. Animal yun ng bako ka nga da? Tara, Gian. Ate Takla. Uy, asa mo na sila? Miss Palalat, nahuman nami sa pagpanghipo sa among mga butang o nalimpyuhan na sa damo ang kwarto. Adto nami. Tara, Gian. Ate. Hoy, tempa, oy. Asa day mo? Puyo mo ining baya, oy. Bisag 1,000 years pa. Bisag hangtod pa. Okay ra. Kadiyot, di ba gipalayas naman minimo? Ha? Siya, hindi na tinuod, uy. Joke naman ko ito. Ha? Ha? Di ba, Noy? Uy, tingog ba? Uy, ba? Kung ano'y, gipalayas naman dahil ni mo sa Takla. Dadon na lang ito nagbalik ang mga hayupan. Nanapag yung mga sinakong bugas. Oo, unsa? Na may pagkabuhayan showcase, pag yun, kahas pag yun, uban pag yun. Pagdali. So, taon mo balik, uy. Kumidya naman tong ako. Guhay na unsa man yun sila. Di man ka kumidyahan, uy. Dali. Uban mo na ako, Agni. Aambi ng inyong bag, Minatay ka po. Dali, sunod ba na ako? Dali na dayon mga langka. Dihaon na ka na iha. Balikon na ta karon. Dali na mo, Chia. Langka. Mga langka. Dali, Gian. Ate. Kadiyot sa Miss Palalat. Kadiyot lang. Ayaw na mo. Sige, padayon na mo dito, Takla. Diyan. Ay, sunod na mo ang kanakang maldita. Ito na yun. Balik na sa kwarto. Ay, klaro kayong naong kwarta mo yan na. Ay, bastilan. Ay, naong yun ang kwarta yun. Naong ni Palalat. Murag Jess panas. Ngagitaya ba yun? Uy, kisa may nagpadawag din niya. Uy, ala! Hi, Pons! Murag kagihipap ba jigaw? Na yelo. Ala na mong iyigas. Alahas? Ala? Busing? Aw ba jigaw? Iba na talagang mayaman. Bye. Oh. Pay. Ikakining dapitan na medyo init. Wa ko maanad anida. Naanad na ko sirkon. Pay. Okay, pusi. Why problema? Pay na yun. Masahi ba Nonoy? Masahi na yun. Aparte kayo? Masahi na yun. Aguro. Piangan mata nimo. Sorry, Benjigaw. Nadala ko sa kong emosyon. Ay, usaon ba? Uy, hala. Ang lang niya ba tabihan? Alam, bilusot ang usa. Buslo tong bumbong ini. Bayan ni Lala. 4-5-2. Giligasan ako 8-5-2, Benjigaw. Hala. Uy. Misot to'y paglupad palayo. Sagi to. Tuod. Natuman na nimong akong ipabuhat nimo? Wanay problema, busing.
Ako rin ihatag nila ang mga ayupan. Pangkabuhayan showcase ba? Sina kong bugas, gas, pagyot at iba pa. Good! Very good! Very good, very good, very good. Napahimutan nga na ako balik sila si Gian at Takla. Mugawas na ko dito sa kwarto. Si Checo, talungan ko dahil ang akong buhok. Ang akong pahumot. Mag-spray ko. Da, marapag kog nalikos pahumot. Siya di maibog si Checo na ko. Mapaduol ko. Dodong, Checo! Nidodong pa yun! Niduta paminaw na. Nalibaw pang balipon ako sa kong kigol. Nalibaw! Ang balipon sa kong kigol. Dodong, Checo! What can I do for you? Ni kabusing na ko. Basta dato na. Maninglis na. Speaking dollar na. Aper. Turo, katugo na. Layo pa kayo gatong biyahe payo sa Inikan Airport. Nasayot ko. Pero Sa Arturo. nahinumdum ko sa among kagahapon sa kong Delilah. Ni Maria Pica. Nindot kayong kakabiyon, may Delilah. Hanggang taragot. Gusto ka may Samson. Puno kayo sa mga bituon. Presko kayo ang hangin kayata sa ibabaw sa bukid. Top view. Makita kaayo ang ubos. Kalit kang miluhod. Will you marry me? May Delilah? Sing-sing ka na may Samson. Sing-sing may dakong diamond, may Delilah. Dili ko ka na madawat. Unsa? Buti pa sa butla. Gibastit ko nimo. Di ka gusto magkasalta. Di ko nimo mahal. Nasayog ka. Gusto kong makasalta. Tungod kay mahal ta ka. Pero, ngano di man nimo dawaton kining sing-sing ang may dakong diamond. Mahal kayo kini. Tungod kay ikaw rin akong pinakamahal. Gusto kong kun makasalta. Ikaw ang gusto ko sa akong pagmatang makita. O sa akong pagkatuo. Ikaw ang gusto kong ikauban. Ikaw ang akong kuma. O ikaw ang akong tanan. May Samson. Arturo. May Delilah. Maria Picat. Oh, may Delilah. Turo. Gikilig ko sa iyo kagahapon. Maria Picat. Magkita na unya kita sa dili madugay. Apan abu ka na, mahal ko. Pwedeng magsulti tanga kita na to doon, Checo? Bay Nonoy. Let's go! Iskil daw na diha. Adto unas gawas kay makigsulti na nakong si Charon. Na dili na kagumkom. Hunit kayo. Hunit na? Kinsa? Patek, boss! I-clear na ko ang areas gawas. Aris ako! Aris gawas ay! Aris na silingan ay ganang ita. Ay, kanina kalimutan. Gipurma man gud nimong pusil. Imong kamot gipurma man nimo, mura man kag si James Bond. James nga apong sisil? Pusisil karon. Boss, i-clear lagi na ko. No danger in the perimeter.
Unsay imong tuyo nako? Ha? Unsay tuyo nimo manang palalat? Oh. Ikaw ba? Koan. Koan man ko check Hiko ko. mo ka? Check ko sad, uy. Ay nalangkot pag manang nako. Kita-kita na ba yung idara ba? Magwang pa mangani kag naong nako. Palalat na nangkot. Okay. Unsa man day imong tuyo nako lalat? Koan man ko check ko. Naipaw ka naman kit nga. Naninda ko taas o liki o dako nga piping ka, di ba? Oo, hibaw ko. O nya ikaw, nanindapit ka taas o gahi nga espesyal nga budbod, di ba? Oo. Mao man ay panginabuhi nako sa una. Naipaw ka pa, Chico, nga kanang piping ka na kung taas o liki. Lami ka nang ipali sa imong kahit nga budbod. Ha? Bangag sa ilong. Asa kay maayo, Chico, ang akong pingkang dakog liki. Iparis na to sa imong budbod nga sinaw o tumoy. Karambusan taning ato. Bangag sa ilong na sa... Feel mo to? Suri kayo. Suri kayo, baho kong palalat. Hindi na kita type. Sure ka ko? Labaw pa sa sure. Sureness yun. Sure pa yan. Komedyante kaayo. Ay. Kakusog ni mo mga pak sa akong abaga. Wag yun ko, magkomedya. Ako sabi mo hapak sa kubi, abaga. Ayay, mi pausay. Siya, kasi okay ni mo. Ay. Ikaw sabi siyaw sa kay, kasi sa ngawin mo. Aray! Aray, natuwad ka! Habang sa ilong. Checo, goon. Ay. Mali ba kag-iring banbanon? Di ba iid man kanako? Ko? Dugay ka na kaing naibog nga ko, di ba? Ay. Inuod na. Gani, maghikong ba sa kutungod nimo? Dugay ka na kayong in love na ko, di ba? Tinuod yun na. Karon dayan, Checo. Ihata ko ni mong akong pagkapapay. Bangag sa ilong. And lead to the dance floor as the music dies. Sabi ko ba dato ko na doon na nagbako ka mga utinis sa imong VIP room ng aeroplano. Matulo. Anong balik na sab sa akong panumduman? Ang among kagahapon sa akong Delilah. Doon na turo. Ingon ni ini ang nahitabo. Adlaw karon sa mong kasal ni Delilah. Ni Maria Picata. Uwa ko kinikipaybaw sa akong mga parents. Kidako silang supak sa mong gugma ni Maria Picata. Mano karon ang pinakamalipayong adlaw sa kong kinabuhi. Magkita na mi karon sa simbahan. Og husto na karong orasa nga giingon sa organizer nga mopaso mi sa altar sa simbahan. Tuara, nakita ko na si Maria Picat sa gawa sa simbahan. Og nakita sab ko niya. Mikaway-kaway siya. Ikaway-kaway ko sabang akong kamot. Magkasal na gid kita karon, Maria Picat. May Delilah.
Oh, auto nga kilit lang mihunong sa tubang ganing auto. Nanahog ang mga armadong tao. Isa sila. Hindi sila pa daw nako. May nanaog sa pikas auto. Si daddy og mami ka na. No. Dili. Maukat to ang naitabo niya tungtungura. Naghila ka mga God Hercules. Nadako sa kong emosyon sa imong gagahapon, Don Arturo. O sa may sunod nga, nahitabo, Don Arturo. Sa adlaw sa mong kasal ni Maria Picat, sa akong dilayla, gipalayo ko sa akong ginikanan. Nakita yun mismo ni Maria Picat ang tanahan. O ginahapag yun ko sa laing nasod. Wala yung ko pabalika din sa Pilipinas sa akong mami ug daddy. Kaluod ay ni Maria Picat. Saan daw Panginoon sa inyong kasal? Sakit kayong akong gibati. Dako kayo ang akong kahiubos sa akong ginikanan. Sakit. Pero nasayod kong mas gisakitan ang akong dilayla. Si Maria Picat. Don Arturo. Gusto ko nga. Gusto kong imo kong pakaslan. Cheko? Bangag sa ilong na sab. Okay ka ba, Cheko? Pakaslan ba ko nimo, ha? Go? I'm sorry, my love. Oh. Di ka na may tabo. Ikaw na lang, China lang. Tagod-taguron kung ning ako ipakaon sa itik. Unsa? Doon na laing gipitik ning ang giatay kong kasing-kasing. O ka na, way lain. Kung dili, si Takla. Oh. Diego? Takla? Excuse me, lat. Doolo na ko sa Takla. Nabati na ko ang tanan. Tinuod ba ang imong gisulti, Diego? O Takla, maunay tinuod. Una palang tikang nakita, wa na may utang ang akong dugan nga nagbuto-buto. Di na ko makatulog. Mag-alindasay na ko sa mabugnaw kagabion tungod nimo. I can't live without you. Diego. Nayabag ka, Cheko? Ilisan ako ni mag-usa ka GRO. Hugaw siyang pagkababay. Pero limpyo ang iyang kadungganan. Busa dili ko siya. Igsapayan kung unsa pa siya kaniadto. I love you, Takla. Maging sino ka man. Mga hangkaw mong duha. Magmahay ka, Cheko. Magmahay mo. Hilit mo to na. Sagito siya. Ay kabalaka atong bayana. Diego. Takla, ayaw pagdugo. Tutuki ko. Nagunitan ako imong suhang be. O aking giliw ako'y iyong tanan ni panumpagong Ang tinuod, Diego. Na love at first sight sa kunimo. OMG! Oh my God! Jackpot! Hangkaw yung una ng pututa. Si Takla ang iyang kipili. Nga kaniadto, patay na patay man ang siya nako. Pantay ka lang. Pantay ka lang, yun. Doon na yun unyay daw tang mahitabo ni mong bakok ka nga ka. Ay, lala. Ganiha pa ka diha sa puno as tambis? Karoon pa ka, oy. Diha ka nang magtira ka. Ay. Nay. Ay. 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 Pero abi ni mo, Takla. Misa mo akong love ni mo.
Sidang nasayod ko nga, gisagop ni mo si Gian. Bisan pa man sa dili ni mo siya igsuon nga bata. Pero, pinangga ni mo. Giisip ni mong igsuon. Pobre pa ko sa ilagang pouche ko. Dili ko angay sa imong kugma. Langit ka. Samtang ako yuta. Imposible nga mag-abot ang langit og yuta. Paghita na lang og lain. Takla, day! Takla! Balik nga rin! Diyan ako, bossing! Oh, Ah, uy, madam. wala, gidopa mo kung imong kamot. Ha? Magdakos tang duha, bossing. Ha? Uy, Ang naong mo, buwi ko! Dili ikaw ba'y nunoy si Takla ang gusto kong gakson? unya, bossing. Kumusta naman mong tagla? Alipay nung takayo ko ba'y. Kay giang ko na ni Takla nga lab. Sab ko niya. Managsama ang among gibati. Sag-usag ko sa bayan. Kanin. Mauna, magkasalita yun. Pero matun niya nga, langit ko. Kay dato ko. Samtang siya yuta, kay pobre siya. Imposible ko no, huming mag-abot. Unya? Pero, di ko mo surrender bay. Ipaglaban ko ning pagbatia, ipanumpa ko! Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog day ka no, mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.